Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Hello mga listeners, nakalugar na jud ko og edit kay mao kay pag human jud sa atong trabaho mga listeners nga karon naka-relax na jud ko, mao nga nakahigayon jud ko pagbuhat og intervlog para pud maka-upload ta sa atong Palamie Drama. Tagdugay jud ta maka-upload mga listeners kay na jud tay trabaho. Lisod kayo di ta ngitag pangidabuyan kay saan na lang no. Ang yung top sad mo pag usab ng listeners katong mga mubulag ads. Inaot nga dili sad ninyo i-skip para sad nga tabang sa akong channel mga listeners. O magbasa gyapon ta sa atong mga comments katong last nga gi-upload parang nasa tay pang intro vlog sa tanaw na to sa akong cellphone. Si Michael John Amores, shout out idol from Tubod Lanao del Norte. Pinmina nga comment sa to si Michael John Amores. Salamat kay sa mo diha Michael John Amores. Nga ko pasensya sa mga listeners kay naghigda jud ta buhat ta sa atong intro vlog. Kay bag-ulon jud ta nagkahuman sa atong trabaho mga listeners, mao nag-relax ko. Yang gamay raman atong oras mao while ga-relax ko nagbuhat ng sa tag intro vlog. Si Ma'am Josa 99, hi sir idol, may ngapon timing kaayo kamulo ko prepare dinner. Salamat always. Ani lang gapon ko para yung suporta paminaw. God bless you and family. Salamat jud sa imo ma'am. Imong kanunay nga pag comment nga mao jud ni nakapadasig sa ako ma'am. Nga permi jud ka comment. Si Jude Pustico, matik na mi idol, salpak na sad idol. Salamat po sa imo diha, Jude Pustico. Si Oscar Abedog, salamat sa idol, balag dugay basta kung bati gapon dol, way skip dol. Daghang salamat Oscar Abedog. Si Luel Balandra, more than 1 hour idol, ang ads way skip para lahat masaya. Maka-appreciate jud kay ni si Luel Balandra, salamat jud kay si mo diha, Luel Balandra. Dako na kay nagtabang sa kuang channel Luel Balandra samot na karon nga piki jud ta karon no, mao nga nagtrabaho lang jud ta para sad nga maka-income tagamay. O kana salamat kay sa imong pag sabot Luel Balandra. Si Jelski Tayaw, shout out idol from Musi Abad Santos, salamat sa imo Jelski Tayaw. Si Rocky Monteroyo, tulok heart ra kang Rocky. Si Danny Lopez, daghang salamat idol sa paglingaw kanamo, salamat sa imo po diha Danny Lopez. Si Jojo Bona, nice drama boss idol, daghang salamat pud sa imo diha Jojo Bona. Si Ila Casper, nice kayo idol, daghang salamat pud sa imo diha Ila Casper. Si Jerome Lerna, isa na pud mi nalingaw sa Palamie Drama idol, okay kayo, daghang salamat pud sa imo diha Jerome Lerna. O ato nasugdan na to ang Palamie Drama. Ako si Franny, ingon. Ang tinuod ko man nagkikalag, unsay may tabo. Maglaban na o magtinabangay. Kung na itabos ako kilabuya nga din ako mahikalimtan. Baby, asa may mo nakita ng Raul? Nga na nanguta naman ka, Franny. Wa mo kayo nakita sa itsura niya nga may gugma kanyag maayo, oy. Dili man ko ka babae, Franny. Maong dili ka makahibaw sa pagbati sa usa ka babae. Oy, bibi, ay gid pagsultian na. Ang bayot, mas makamao pang mupili og lalaki kay ninyong mga babae, no? Franny, kaming mga babae, kung maunay may gugma, tinuuray jud na. Ngano, ang gugma diya sa bayot, dili tinuoray? Dili! Ha? Wala, no? Kay involvement ini ang kwarta, ang dato. Ay, naigo ko da. Wa ko makalihay. Oh, naagtang jud ko ato da. Maninood man ka, bibi, oy. Francesca, Ay, iska na lang, Papa Lloyd. Uy, kapoy. unsa naman sa nag-chismis nga akong sagap? Ha? Asa man chismis sa ba? Nanood man ko nung mutir sa Raul. Paspasas chismis, ah? Buntag naman di ay. Sabat ng manok na may tuktugaog. Sir Raul, o pa siya makamata. Di kapoy siya kagabi pag-abot niya.
Og nadiretso na lagi daon niya na tuog dayon. Kaluoy sa kumbana, oy. Naningkamot yun siya pag-ayo alang namo. Pagkawan ako siya, aron nga makaliko na. Raul. Ul. Mata na, uy. Kaligo na. Raul. Ngano, baby? Mata na kay buntag na. Matrabaho man ka. Oh. Raul? Nabali mo lagi ni mong brief. Ha? Siya! Nabali o, tanawa! Naunsa man taon ka? Kaya, hindi pa litod. Tublis ako pag tinadali ang gabi nga. Ano man na? Raul. Unsa naman sad, baby? Usa man na buwas si Muliog? Usi po ba? Hangad, ragod, be? Sus! Ni mo, baby. Napaka na naglamok ito. Grabe asa lamo ka nakapaak no? Dako man? Sus, kapuya ni mo, baby, eh. Akong dagway rami imong tan og mayo gibantayan. Tugyo, eh. Nga naman ka, uy, Raul. Anong marag bukang guilty man ka? Klaruhi ko ini, be. Klaruhi ko ining tanan. Usa may akong klaroon, baby? Lo, kalain. Masukom din o pangutan noon. Kay nasuko, guilty. Murit si kinini magito na sa liog ni Raul, uy, friendly. Pastilan ba yan ni Bibi, oy? Kung kinsa tong ingtong dano, mooy mauwahi sa chismis. Ha? Yeah. Usay mo ipasabot, friendly. Ala, oy, nagmatay juga day kag buntag, oy, Bibi, oy. Hoy, BFF. Ha? BFF Ano kita. lagi? Paminaw. Og ako, basta madihado na gani ang akong friend, labi na gyud kay BFF, labanan gyud ta kano, hangtod asa ko to ba akong paglaban ini. Kaya nga naman lagi na friendly. O sabay, wala ko mahibaw Ala, uy, nabuta jud day kay. Naa kayo, oy, Bibi. Bahin sa unsa man. Bahay sa mong bana nga si Raul ug sa atong silingan nga iskabetche. Katawa lang. Hala, no? Magkatawa man ko ni mo, friendly, uy. O sabay, iskabitchi ba? Tadawas ko was, Francisca. Nagsultiana islas friend niyo si baby. Awa na, bawa na ni. Isulti nas bayot ang latest chismis sa atong dapit. Nga no day, Papa Lloyd. Nahadlok day ko, ngawa man. Hala no. Nagkabaga na lagi na imong nawong iska. Ay pagkatawa diha, oy, ay katawa diha. Basin kung may makaibaw ka no, ining chismis mo ilak jud ka. Kaya nga naman day, ha, friendly. Sultihin na lang good ko. Ay kayang imong bana nga si Raul, dagang mga chismos ug chismosa ni nga atong dapit nga nakakita nila nga nanood sa motel. Silent mood man ka. Unsa na, ha? Wa ka makatingog bibisa. Muna akong gingon nimo nga kung naibaw na ka sa chismos, muhilak jud ka. Hilak na, hilak. Ipagawas ng kasakit sa imong dughan, bibi. Sakit kinang luiban kas bana, ilabi na ang iskabitsi niya. Ato orang silingan. Latukan ko. Latukan ko. Ay, nga nilingi sa yung paglingit. Ito gikang napita dool ana. Diha, nga dunay nga kalit lang itago. Muragi ko, subaw nga kalit lang nawa. Siya? Si Iska ang kabit sa kumbana, friendly? Siya yun! Og panid-in ang imong bana, ilabi na mulakaw na na siya. Ato na ko, baby. Asa man ka, Raul? Asa pa? Ano mo trabaho? Okay, sige. Pag-amping mo, ha? Noon sa kadaya, baby? Nganong mo man? Basta, pag-amping mo. Noong sa man si baby? Nagbinag man? Magdali ko. Nagkatang naroon ako si Ika. Di ko mo trabaho. Lain akong trabaho ang karoon. Ganin na ka? Taod-taod na. Uso pa nga yung ginawa yan, Ika. Riangkas na.
Diyot, God. Oops. Let's go, Raul. Hello, baby! Hello, Fernie. Kumpirmado! Confirm! Nanood na silang motil. Pagdali ni Harin, ikaw kayo makasakom sa imong bana. Ang sayang di ka. Escabeche! Go, the girl! Go, go, go! Fernie. Ah, sige, Toya. Sige na! Salamat imong pagtabang. Bye! Sige, bye, bye, bye! Ay, ang duwa ka mga bitin. Duwa na, nanood na. Pabutan ako din si baby sa gawas ng motel. Francisca! Inyong ganahan ka. Ang mukhaan ni ka sa akin ason. Ikaw, Charlotte. Patuta, be. Akong ganahan mo matut. Akin na. Kita ka ng motor, baby. Kailan kagkinsa na ng motor nga nagparking dinis motel, ha? Kang Raul na, di ba? Fernie. Uy, baby. Ay, paghilak niya, uy, kinahanglang isog ka nga magkikatubang sa iskabitsi sa imong bana. Tayo pa, mag-video ko. Aron doon na tayo ebidensya. Ayaw na lang ng video-video pa, Fernie. Ay, kinahanglan, baby. Ay, kinahanglan, ebidensya ni. Dali, manood ta diya. Naa sila ng kwarto, ha? Ay, kabala ka, ha? Yatagan na na kong kwartang roomboy aron ihatag niyang yawi sa mga kwarto. Nakahimo ka ni anak, Fernie. Of course! O sa gamit sa akong kwarta kundi gamiton sa ingon ini nga sitwasyon, ha? Kani, mo na kwarto, ha? Niya na tatubangan sa kwarto. O sige, ready na ka, ha? Kaya ako na ni-insert ang yawi. Niya, 1, 2, 3, Ay! Nabali-bali! Nagbalik-balik silang duha! Oy! Ala! Hello, guys! Guys! Yan, nagkaroon sa kamotel din. Nasakpan na mo ang bala sa akong friendship. Ako ba sa speech? Ayaw lingkiro rin nawa ng babae. Ayaw lingkiro rin sa imong lubot. Ha? Klaro kayo. Ayaw lingkiro rin karman maklaro to sa video, ha? Ebidensya! Ebidensya! Naluoy ko sa akong BFF. Ngayon yung giilad. Ha? Giilad lang ninyo. Ha? Video ba kanya? Ayaw lingkiro rin ang naong ana sa imong lubot. Raul! Para makita ng naong sa babae. Sige. Ako nagtanaw ninyong duha! No, Jod, no. Bali-bali pa mo! Ay! Ikiha ko ikaw, Raul! Kala. Tulungan kinig mong iskabitse! Dili ko iskabitse! Ay, bugoon ka, girl? Ha? Bugoon ka? Di gawas na akong slupot ay. Hoy! Si Iska nga kabit sa bana ni friendship, baby. Mga nice ka, betche! Iska, betche ka! Napriso gid si Raul ug ang iyang iska, oy. Ang iska, betche ni Raul. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Alma, ginaingon, tagbawas sa kalami ug lipay ang inyong bana, aron dili siya mangitag laing kalipay ngadto sa ubang babae. Mao kining nahitabo sa kinapuy nga di na ko mahimong mahikalimtan. Wow! Kumusta na kung minyo, girl? Ready nang buotong kang cash? Huwag ka mahadlok, Al, Man, Ay, sakit ba yan ng mga anak? da, kayahon god. Ni-enter man. Oh, bitya. Human ini, di na ko oy. Siya! Kung makafeel kog sakit inig panganak na ko, aw, unang din ko oy. Unya! Sisila mo sa naman lang, ha? Ay, bahala siya, oy. Basta kay dili na ko kung makafeel kog sakit ng mga anak. Bida mga nangakay, mga dakay na di ay tawas mo ng alma, biyaw. Oh, biyaw. O bida, ayaw biya pailakas mo ng alma, biyaw ha? Uy, dili, uy. Paila ko yung palamian, oh. Kung dili na kang manang alma, arin lang na nako. Ay, maguwang Sure, mo oy. na. Maguwang mo rin ako. Maguwang Ayaw na. ka pasakitin ang maguwang na ako, biyaw, forbida. Bida, pasakitan gili na ako. Ay, balik na mo siya sa mua, basta pasakitan mo. Bayaw, jugoy.
Unsa man, mao na ba ng bag nga atong dadunon padong sa ospital? Ma, ay, Oo niya, unsa man, tana, uy, tana. totoo na lang sa ma. Unsay taon-taon niya gipaningot naman kadiha. Tingali bayag ani kas bay mga anak Alma. Totoo sa lagi, ma. Doon na bitong ospital. Uy, Alma, dili baya lalim ng makaanak sa bay. Mauta na, dadunta na ka sa ospital. Gay! Tana, ma. nalagi? Tana, marag mao nagitingaling ng sakita, ma. Papagtaro ko yun, ay pag-utong niya, ha? Ay pag-utong. Nagkuyag matagag ng bata si Uta. Tana na yun, Alma. Unsa? Ulagi. Wala pa mga si Alma na apa na si Libor rom. Oy. Wala, dapat sa libro rom. Oo na pala Libor. Nga naman kay Josh, ha? Nga naman. Kay kining. Di man kamao nga mo utong. Unsa? Dili na ko, Hingan nila Alma. sakit ang mga Utong taon, Alma, utong taon. Kay dako mo mabayran ini sa ospital kung magpasiis ka. Utong. Kausa lang. Dili ba, Dok? Iutong raman nagmaayo, Dok. Dili putlon ang pag-utong ba? Oo, nawaan niya mo si Dok. Niya mo si Dok. Sige na, Alma. I-straight pag-utong. Straight ba? Sige, ready? 1, 2, 3, utong! Ay, dakuan tong bill sa ospital, Almoy. Saon nga, gisisarian ka. Bis giunsan mo gutong. Wala mo gawas ang bata, eh. Di ako, Philip. Sakit kayong samad sa untiyan agis pagsisarian. Philip, tilaki ko. Kanya, sa umin ako, nindot na magkayo, lami na magkay Alma, oy. Bala ka dahil, ipapilit na spultan ay. Ipapiit. Asa mo yun? Ipapiit. Sakita nang ipapiit ng ato as putan, oy. Ay, nagtinon ka, anak. O gani nga nagminyot na kay usan ni Sarasun nga di karon mo balibad na ka, ha? Di ka makasabot na ko. Mahadlok na ko nga mamabdas kay sakit kayang cesarean. Unsa? Kapoy na yan mo, Alma, ha? Ayaw og balibari si Philip ha lagi ha. Kay basig mangita naglain. Unsa? Na anak ginaday. Anak niya ka magkuan matis up naman kung mamabay na siya. Tanaw niya, ma-stress jud ka. Philip. Mataba. Tik-atik sad kay ba ako nagmatapan na siya. Okay na ko. Uy. Okay na ka? Hindi na ako mabalibad ni mo, Okay pero Nindot na. pagkaw, ha? Unsay ka? Ha? Hala no? Way lami kung pakanon kag saging nga dunay panit, Alma. Ha? Mao na, timan igi na. Mao na. Uyan ni mo, Philip, uy. Pag kondom ba, aron dili ko mumabdos. Di lagi ko, Alma. Puya ni moy. Di na ba ikay sakitan ko masisaryan na sad ko, ha? Ako di ka ayaw. Ha? Ayaw. Barog kay. Ay, uy! Uy, asa ka? Asa ka ba? Papiit na ulit. Buing, maputol na, oy! Nabuang ka, Philip! Onya! Uy! Dita sa kong sa kartel gawas. Mga abang ko. Ha? Nagmatakdan kag sakit sa babae? Wala na. Amiwan ka ka? Balik dili ba? Sige na! Okay na lang ko! Kay dire! Pagdali! Puson ko ni ron! Ano ba? Balik na higda diha! Luod-luod ayon! Uy, naunsa man na silang duha? Nag-away ng duha? Unsa naman sa kay giawayan ay? Ay, pastilan, kining mutipon taog puyo sa atong anak ba? Mabalakag yung tag mag-away na, eh. Ay, pero, murag dahilom naman sila. Nagbalik ba? Tupad na na ako. Chi, angay, uy, luod-luod ba tayo? Sige na eh. Diyan ako. Siguro ha, nga di ko mamabtas ha. Siguroon. Sa pagtunin mo na ako. Di ka mao. Siguro bala. Be. Ubo na be.
Hala, oy. Muram tag nagjirjir ani. Nganong ka, oy? Tara ang ka diha. Nangiho lang gudig imo. Hala no, niyo. Nabili bitaw ko diri. Nawa. Pasakti po ko diri. Pagsigig tabi diha. Bawo sa diha. Kailangan nagsigig maniyo diri niya ikaw. Tara lang ka diha. Maniho di ag maayo ko tapos mo eh. Mas nindot maguna kung unsay ako gibuhat sa imo buhaton. Paano? Bawsan na ita ba ana? Ana ba? Bahala ka diha, oy. Duka mo ninyo, oy. Bahala, oy. Uy. Ako ako dunay multo nga nagilak din sa pantry. Ikaw, Nengi. Uy. Saan magilak ka na, Chrissy? Monsa ka? Nagbuwag namin sa kong boyfriend. Muhilak gidi ay? Ha? Di ba manalay mo siya ba na, Chrissy? Ay, naunsam taon ka, Alkan si kayo ko. Oh. Kay perme naman ko niyang nahilabtan. Naku, mo na diha. Nagpailabot na diha ka. Unsa man? Unsa man, gusto ka? Huwag tangon ako ni imong paghilak. Kamao mo kumuwagtang sa imong gibati ron, Chrissy. Ha? Unsa man? Chrissy, mawagtang gining imong ilakit. Ay, kabalaka ako bala nimo. Makabuang nimo ninindot ka sa usawa magpatara. Kana nindot agu pa. Agu pa. Sige pa, kana lami as agu. Agu pa gyud, sige pa. Muli ako ganahan, mag-uubahan ni presa ako. Ay, muhagok man ako, sa akong sawa di. Sige pa. Sige pa. Kal! Iyay! Sama na nga nung sugat mo kung yung sagpaw pati na Magdahom. Nga mangita kag lain, Philip. Ha? Kasi may taglain ba? Naibaw na kung may kabit ka. Ay! Saon? Ikaw man nagtukbo na ako nga mangita kong lain alma oy. Imo kong bana. Angay lang nga ihatag ni mo na ako unsa may akong gusto kaya sawat ka. Pero unsa may mo gibuhat ha? Tara lang ka nga. Matuog lang ka. Bisang mahadlok dyan kung mamantis ko. Nganong dahil mahadlok ka? Ha? Nganong mahadlok man ka? Nga may bana man ka? Sakit man si Sarian, be. Kamabaw ng rasuna si Sarian ra. Mabaw pa rin ni mo. Kay dili man ikay sakitan. Baday, ay kong drama trabahay niya ay. Mag-cheat siya ang mo kay mapatara man ko. Yung magpatala di ay mangita na di iglain. Tural! Ay, pamilya ni Philip and ni Phil, no? Onsa nga? Ha? Natulala ka? Ayaw ba pataraga? Wala ko'y nahimo nga nangitaglaing kalipay ang bana. Kasaon kung mag-jar-jar me, di naman ko ganahan. Magpatala naman lang ko. Matupag kay Josh, mura ko nukog na stroke. Magpatala man lang. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Arnel, ginaingon, bisag kung saan pa ni mo likay sa tentasyon, apan ko ikaw nagkipiyuhan. Admit, ngayon mo kining may ka. O kining nitabo sa kong kinabuhi, nga din ako mahimong may kayo. Unsa? Moadto kag syudad sa Sugbo, adto ka manimpad sa pagpangitag trabaho. O na eh, kapoy ni si drive ni tricycle sa probinsya na eh. Suwayan sa na ko drive dito, kanang driver og dito syudad, baka nang bisag kung sa ila driver. Nga-apply ko driver dito. Ikaw, Kud. Ato lang istar sa ilang kuya nimo. O mga gininaas ko muna-una na eh. At tuwi ko istar ilang kuya. Magpabuhi lang ko dito, mintras, mangita pa kong ka-applyan, bisag, unsa trabaho anay. Nya kanos akaman mo larga syudad. Ug maris buntag na eh, out sa kadlaw lang. Karang first trip ba, para sa syudad nga baas. Buntag naman di ay. Ay, nakatuok naman lang man ni Ronnie nga wak kinahita po. Kaya wakit mangisog ang iya kapi eh. Uy, Day. Ang buntag naman di ay. Ganina na ka na nagmata, Day. Karon pa lang eh. Ano ba?
Tiko-ko man. Pag ginahimo ka pi hangtod nga nakatuog na lang taong ko. Boy man sa good ko sa akong trabaho day. Karong gabi na lang dahil ulit ako. Magpakondisyon ko na. Kondisyon. Ay nalang ni mo ron Istorya na lang gikusog ni mo, pero was buhat. Basta na yung tao. Doon naman nag-doorbell day. Ang ako na tingali ng amiga nga si Carla, nagsabot man ni, naiya kong manikuran og sayo. Ako sa siyang kanaogan ha, kay daghan na ba siya og manikuran ron. Kapag katulog nga sinina ang isulob na ako. Okay na, nasulob na ako ang nipis sa sinina. Nipis ba kayo ng emosyon na? Ala, hasta ang imong dugan na, klaro kayo. Ay ito, babae naman ko nang niagwin. Ug ako po na siyang pasudlon sa ato. Di man ko anas gawas matubang niya. Gigi, alis ako. Kalau isa sa akong asawa nakatugan tao na wag ginitabo na ko gabi kay luya man kayo ko. Pista na unsam sa ning ako pailabtikan takso naman ang kainin ng isuk. Oh, tunog na paingon rin si kuya ang tingali ni. Oh, dili ba? Asawa niya si Jonah. Ay, salamat kay... Hala, ay, abi na ko akong amiga nga, mo manicure na ako. Arnel, ikaw di ay niya. May adlaw ni mo diya. Kasi ako sa sinina sa sulog sa asawa sa kong magkuha. Uy, imo mo nang gitutukan og maayong ako hak na unsam ka. Uy. Ha? Bastos man ka, uy. Sige, dayon diri suwid. Lawas na dito sa may sala ha, kaya ako ingnos kuya ni mo nga niya ka. Bayan ni mo, kita nung ko sa kuada. Oh, mas mayo nga ni ka magnabaw sila. Doon ako kailangan tagiya og taxi. Nakilangan driver. Oo, sige kuya. Drive ko. Drive ko taxi yan na yung kailan mo nga. Drive ko sa taxi niya. Oh, sige. Kang na yun, ito ko. Bita ni mo Kung tarong ka pa ng eskwela, no? Sama ako. Pitulado ng Sa kata. talaga ko kauman ko. Wako tiwas kaya. Ako makadrive mo kong taxi. Mabuhi ragyapon ako. Akong asawa kung minyo ko. Okay. Sige. Tanay sa kung kailangan tagi-taxi. Bayot ng tunga na. Kwapo ba ka? Kung matipingan ka na ng bayutan, sakit lang kayo. Birahay na din. Birahay din niya sakit. Namiyar pa. Paburgin na mo. Pabila lang siya. Kwapo mo siya ng bayutan. Unsa? Uy, muna. Kung ano ng bayutan. Kumara ka na matilawi, mangita na po ng lain. Okay na ya. Gibirahan ko niya. Ana na ba sa kuha ng gamiton ko bayot. Bayot mong galing surrender na ko. Bao makaning ako gunsa ni. Pumaulang ko bas bayot ang ko. Saw ka. Oo, oy. Kulang mo ay. Suya gani ko ng imo. Uli mo. Ganang sa mga ito. Ako pang tana, amay na naman tinood. Ako yung magwang, so, sintaon. Ikaw ako mangod, pero dako ay kuwan. Ako yung magwang, igo rin taon. Baya, no? Kailangan na yung kubag ko ya, okay na. Hindi sa kuwan ang sugutan niyo, kapamambos ko kiri ngayon, di ko gusto na. Ayan, sige ta na eh, tingnan istorya. Ato na ta, at tuon ta ng bayo, tutagyan yuta. Ay, yuta naman, taxi. Lalo. Hala, oy. Kugapag din mong manggo doon eh. Sige ha. Dawat na ka dong. Saan nga ni mo? Arnel, Sir Marlon? Correction. Madam ko. Madam Marlene. Sige, Madam Marlene. Ikaw ay bahala sa kumangod ha. Okay na siya kung ano si gusto mo. Mao ba? Ay, salamat. Katilan sa kuha ni Ugbag. Ay, salamat, Arnel. Naglilipay ko nimo. Sa tanan ako natiluwan nga laki, ikaw ang pinakasuper og almas. Abo sa steady na ta, ha? Dili natakabuwagan, Arnel. Samso, hindi mo kagitaon. Mabayot to sa muas probinsya, di makagwantan ako, pero ikaw, kakuha rin bakbara. Steady ka na ako, hindi ko ni mahugat. Kuan mo gud, Arnel. Ganahan ko sa imo kay matukan. Ganahan ko ni mo, Arnel. Misod ka sa kong kwarto?
Huwag ko matag... Oh, Pusalipaya ko, Arnel. titi. Bitaw eh. Gawas ninyo eh. Oh, alam mo ito na ang imo, ay. Mickey Mouse ito. Sus. Tapos Kiko, ay. Nagyapyot ko. Ate. Bitaw eh. Bitaw. Alipa. Ay, naitabo yun sa asawa ako sa kumagawa. Man sinitabo na mo, kung ibogi. Kung na ko ni kamangon. Wali na kumagawang. Palipat si kuya. Iyari ko kamangon. Luoy ko sa kumagawang. Nagbatang taon mo ni. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Maayo! Papalit ako soft drinks ko. Ay, Sylvia! Sige mo lang kag soft drinks, oy! Di ka kinang mapalit ko sa mong tindahan, noy. Kay mo ato lang ko slain na ay. Ay, gusto man. Usa na kabuok, Sylvia? Duha. Unsa? Ay, bayak, oy. Ay, siga-siga na imong mata, noy. Naibaw na ko, oy. Nabasahan na akong imong isusulti na ko. Moingon ka nga, ayok pala Sylvia, oy, kay party na nimong tambuka. Mind reader, day ka. Ay, Sylvia, ay palabig inuman ng soft drinks, oy, kay sa man, ma? Kay mo tambok ko, ma? Ay, usasab na. Dako na biya kay kamo samot kag katambok nak. Ang ako ba kuyawan mugot kung masakit ka? Da, kung masakit, okay ra ko mauwi. Bisag dili pa mo inang soft drinks ang tao, mamatay man jud gihapon, ma. Sylvia. May buntag, Sylvia. Joros, ano si ato? Na ang takusa? Kisi takusa. Sa magay. Kinsa ba imong bonus, William? Ay, bago na dayrogan si William. Wa ko ma-inform da. Nganong gitawag nimo siyang takusa, ha? Angang! Kada imbitar mo niyang inom, sige balibad. Kay mo sayo sig pauli, kay masuko ka. Mo nang giyanggaan mo siya takusa. Takot sa asawa. Oo, di ay, mao ba? Okay naman gud kung mo inom siya, basta di lang magpalabikod. Kay, dir ba ko ganahan anang ako'y makahipo sa sinuka? Mausad. Naroon si... Kadiyot. Ako na lang. Sige. Takusa! Dias Choros! Krabiha sa di mo nakalala, William. Uy, mura man kag mahadok mahutdan og beer? Yarok man pug kag maayo? Abi kay gitugtan man ta kang mo inom, gara sad kada. Sorry, good. Imong saning sa... Akong sa? Oo. Wa ka pa musugot nga mo inom yung juros. Di unta kong mahubog. Sugot man ka, hubog nung ko. Okay, misugot ko. Sa nanako, mao ba? Mati mo nang mahubog yung ko. Ay! Ay! Gisukahan ko ni mo, William! Ay, ala no. Manapog man gay, kitapog ko ni mo. Okay nga no, reklamo ka? Kuwang pa na! Usban ta kagdapog ron! Usbe! Ganahan magkaka, ha? At... Ay! Ay, Sylvia! Wa nakatingog no? Tumba laging banan ako, ma. Kaluod-luod lang yun. Iyo! Ay, grabe, hasab ni mo, nak. Giunsam na ni mong akong anak nga natumba man intaw na siyuta. Oy! Akong gidapugod, ma. Akong gikarate. Gisukahan man ko. Kita ka ini, ma. Suka ni niya, ma. Unya gisukahan ka, dapugon day na ni mo. Kadako ni mo glawas. Mura kag bouncer. Unya kadaot sa akong anak. Tanawag unsay resulta sa imong pagdapog niya. Ma, mahimo ba? Ayok labanin ang imong anak. Ako na siyang bana, ma. May katungod kung mupitol niya. Lain sa kay ako siyang premyuhan sa iyang pagsuka. May man gani ng karatihon, aron mutagam na siya. Hala karatiha, imo man ka ng bana. Hala, sige, buhata unsay gusto nimong buhaton sa akong anak. Sorry kay Bay William, ho.
Nag-away ni Noong sa imong sawa. O sa imong mama po. Ang kaso ni Joros eh. Saan sa tunang ko kay dito man punta ni Sylvia ang akong suka gud. So napalabian sa akong inom gud. Now I know. Nganong mahadlok kang Silvia bay. Kay dapugod mo day ka. Kadako ra ba sayang lawas, murag elepante. Kuyaw kay matumban ka. Kinsa elepante, Joros? Naku. Bay, ni ang imong sawa. Na-surprise mo? Nga may anhi ko sa inyong opisina? Gidagan ako pagkawan ng akong bana. Gilutuan akong potsero aron maulian. Nabungog na ba na sa akong pagdapog niya? Kinsa may dili mabunggo nga. Kadako nimo. Onsa, tiwas sa Joros. Ay na lang basig ako na say madapugan. Pagdungan na lang mo paniud to ni Joros William. Daghan man ning akong gida. Gini. Kalami ra ba nimong magluto Silvia oy? May ning pirmihon da. Ang asa ato ang pagdapog nako ni William? Oy, dili oy. Ang pagdani mong putsero. May ning pirmihon. Ikaw na gyud Silvia oy. William, anong layo mong kanako nga nakita? Paduol ako ba? Oo, ba di ka makatuhog yun eh? Wa pa, kay nakasulti pa man ko. Paduol ba? Sige. Ano day? Gaksak ko. Ha? Hait? Gaksak ko ba? Gimingaw ko ni mo. Oo ba? Sige. Gaksak ko. Gagakos na bitaw ka day. Kagakos na. Tanawa. Gakos na. Ako kafe. Nako, unsaon sa nimo pagka-feel nga di man ti ka magakos ug mayo kay dako man kay kaglawas day? Sakita gud anak gud. Bitaw day. Napalabig kaon day. Aron magakos ka nako. Magakos nako tibuok nimong lawas ba? Kalitse. Ay nalagreklamo gud nga dako kong lawas. Total, wa man ta kapasad di. Wa man sa ta kapagot mi. Kalma lang. Lagas ko. Ay, Silvia, mas may pa no? Ako imong gakson. Sige. Okay na. Di ba? Di ba ang saya-saya? Nagakos nimo ang tibok ng lawas? Di ba? Bisag nang buhala ka nga sawaha ka, pero love ti ka, kay gwapa ka, Silvia. Kalamig ka nimo gakson. Sige lang kag istorya diha. Gimingaw pa ako nimo. Nga, di ka na ba? Rumansa ako. Ayaw niya sa liog kay gilkagod niya. Aning magbaoy. Sige sa kuntian, Red. Sige, diri. Ana, sakay na ko. Silvia. Murang nagsakay inyong elepante sa Singapore. Gisulti ka. Wa man. Wa day. Wa. William. Duta ni sakyan. Silvia, mabdos ka? Nga naman pa. Pila naman kabuha na. Salamat din tayo kay makakita. Nagikupuhon siya kung apo. Ha? Di mo gud ko mabdos pa? Dili di ay. Mapataon ko masudli pa. Baga magud ng akong banagod. Ayaw intaw ni pasangil sa akong anak. Anong wa pa ka mo mabdos, Silvia? Pre. Ay, unsahon man pagkamabdos tayon anang imong anak. Nga nagpalapi man po nagpadako. Uy, kung kalsada pa na siya, nag-road widening yun ang bata. Mama, uy. Inahan ka sa kumpana, ma. Ayok palabi sa pag-insulto sa akong gidakon. Ay, Sylvia, gisultihan talang kas tinuod, ay. Kung wa pa mahadlok ni mong akong anak, dugay na ka ang nanggibiyaan, ay. Masulon kag lawas, mura kag bouncer. Ay, Ginoo ko ni mo in taon, bayhana ka. Husto na si mo pag-insulto na ko, ma. O, dako kay kog lawas. Ilipante bito kog lawas. Silvia, magkagaba na ba ng sukol kag ugang? Ay, di na siya magkagaba pa, oy. Di ko mo tuog gaba. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Gilbert, ginaingon, baho na ginunta ako. Pero, huwag ko magdawang na may tabo ang tanan. Mao kining may tabo sa kong kinabuhi. Dili gina ako mahimong may kalimtan. Ikuto naman kumayon. Nakaw ng syudad.
Kita wantit sa tintiyo na lang sa tindahan. Kanan ba? Gusto. Ang ato ko sa ilang ni Pablo. Kasi magkatabang sila ko. Aron makasugod trabaho. Ato ko. Ato ko na may jeep ni stop. Ano ko diya? Ano ko makatang og magkasakyan jeep. Kaya mo dito. Abis ko ginsay niya da, ikaw, Brin, by Gilbertown. Timing kayo nga, wa ko mo duty aron sa akong trabahoan ba? Tuwer ba? Ay. Mao, niya ko sa Byron. Ay noon. Wala ka magkinalan og dugang tindero ba? Ang buwan mong hardware? Di ba? Apply ko? Di ba, drive ba ka e-bike, di ba? Oo, pero mingaw eh. Dahil nag-drive og e-bike. Di da. Wakay ko mong kinahanglan ro tindero da, probida. Lisod bang kayo taon? Uy. O niya, ang ako ba nga, wala mong kong kinahanglan tao dugang tindero. Pero, gusto. May dakong bayad sa mga sa gitrabahoan kong hardware ba? O sa gawa silang gate, doon na may nabutang dito nga, wanted boy. Mo ba eh? Mo ba eh? Ay, dada ko rito bi? Kay, mo pray ko katabang? Ay, mas buntag lang taon. Ang trabaho na ako, kuyog ta. O ikaw na yung mga play dito sa dakong bahay. Kana dato ba niya sa atbang ba? Kana dakong bahay ba nga atbang sa akong gitrabaho ang hardware? Mga paray kag katabang ugma. Utay, may dako nga ba man gud sa atbang sa hardware nga gitrabuan ni Bay Pablo? Mga play ko? Mukuyo ko niya ugma? Unsa man di ay mingaw na gudi ay ang pagpasahirog e-bike nak. Tay, sus, mingaw kaya eh. O kadua sa rason nga mulay lulang una ko anang diri sa ato kay aron din ako makita babae nga akong mauyab bilihan ako niya na uman ako sila may labti sobra man sa gud kidako ug taas ng imuha gud mo nga ang babae humani mo mahilabti ay mulihay na nimo makigbuwag. Eh di kagwantas kidak os muha do. Tay, sa mo gud ninyong duhan nanay ba? Nganong gipakataw ko nga. Grabe kadako nga ako. Embot asa kamaliwat oy. Nga ako di man ingon ana ang kadakon. Bikuno bi. Pakit ada gugos muha. Nak. Ako. Sado gusto. Oo. Dara tay. Sus Mariusep. Bora man tao nagbaktin nga way dunggan oy. Pastilan anak. Ugta kung haway ni kita. Pastilan. Iguy nagbalik oy. Naglubog pa ni. Naglubog. Ay ako yung mahadlok magtanaw na. Iguy nagbalik. Mahigil ko eh. Wa ko maliwat nimo. Nga natural lang. Asa ko nang imo tayo, baby? Tanaway ko na tabi. Pakita ko na ko, baby. Okay. Silang. Okay, hinungdan yun yung kuha na Pakita eh. Ano na ba? Wala! Ang imo ate? Uy, wala. Mura naman yung ugat ko tayo daw. Kanindo, itong takon. Ngunit anak dakon ko ada. Sabad eh. Ilustra eh. Ay, kung kinaging problema niya do. Nagplano na ba ko nga magminlog usab? Uy. Ako na sa'yo unya biyaan o babae. Di ko eh. Kaya ko katagig problema, Gilbert. Bayon tao, guwa pa yung nakasulog sa bawang taon. Kaboy, sumabay. Itong tato. Bayon taon, guwa pa. Bay, Pablo. Bay. Bayon tao, guwa pa yung nakaplay. Kuhan ba? Oo ko na. Sama ka, bay? Rawak pa siguro. Ay, ato mo sa adlaw, hindi pa makarutulas gawas din. Bayon tao eh. Oo, para, yan na to. Para. Aray, lugar lang. Okay, tanabay. Naugta. Diagis bitara, Pagi ni. Ops. Arada kong bayay. Nagugay ka ratula, oh. Tanawa kay Gilbert, tanawa. Tuda. Lah, kadakos bahay, eh. Dato di ko intagian niya na. Dato ko, pobre, dato. Sige ba ya? Bay, mag-doorbell sa ko ha? Ha? O ginaot nga, madawat taong kurun, kaboy.
Naaday anang maong apartment niya giapang iyang kabit, ha? At tuon ko kani karon gyud tayon, pi. May nag-doorbell. Kinsa man kani? Mainta, kung doon na ni mga bisgate, aron pang-apply ko. Oh, tara, dugaya, oy. Ano na, murag mo tingin. May bili na good. Gabay niyo tutan sa may gate. Unsay ato ni mo dong? Salamat kayo, Ma'am Kunsa. Ngayon mo di kong gidawat, pagkabuhi. O patrabuan ni ko ni mo. Oh, tungod kay nakinahanglan gid ko ron og boy do. Kini, ma'am. Uli sa ko sa among mama. Magkuha sa ko sa kong bisti. Kay magstay-in man ka ako. No. Unya na uli karong hapon inig abot na to. Dadon ta ka sa akong lakaw. Adto untang apartment nga gipuy-an sa kabit sa kumbana. Ha? Ang imong bana? Dunay kabit? Ma'am? Mao ka na. Nakadungog ko og tabi nga ang among katabang nga babae siya ang kabit sa kumbana. Ang katabang namo kaniadto. Nganong nangabit mo siya, ma'am, oy? Oh, kagwapa niyo, ha? Bisan medyo mature na ka. May lagi gwapa pa ka. Umot? Huwag kami sa panit. Well, gwapa masabtong among katabang ko doon niya batanon. Dang kita tingali siya og batanon. Mura ba og... Mura tiyog na kong buhi. Gamay ra ba ya? Ha? Gamay ang kangser? Ooy. Kung masuta ko gani ron, nga may kabit yun siya, makita yun niya. Mapastos ko yun siya. Mga pitsad ko. Mubaws ko. Mangita kong laki nga dako. Ma'am. Ato na ka, sir? Oh, darling? Ikaw, ha? Pero may kang mag-share na ako. Sige na, adto na ko. Huwag mabalik og ma, ha? Kaya ganahan kong kaya ang imuha, hugot pa kayo. Ang sa kuwasawa ay ambot na lang. Bilis ka na kaya sukad na kaanak. Pero, darling, mahadlok mong kumasakpan ni Ma'am Concha. Uy, maldita ra ba kaayo to? Di lagi ka masakpan. Ako may baw, ha? Tara? Sige. Yatid ka sa gawas. Kahit to araman ni mo gipark sa gawas ang imong auto. Okay. Niyan nata dol-dol sa akong auto. Sige, ato na ko, darling, ha? Sige. Kiss ako, dami agin ni mong lips. Darling, uy. Kiss ako, lips. Tinuod yun di ay. Nga si Ani nga atong katabang ang imong gikabit. Uy, niya ka, Concha. Ayaw ka bala ka. Dili ko mangita og gubot. Concha. Buwag na ta. Usa. Uy. Buwag na ta. Kay mangita sab ko og batan-ong laki nga puli ko nimo. Hilas tawhan. Nangapit. Murag dakong iya. Mga bitsab ko. Kanang lalaki nga dako. Ako noon, ma'am. Dako ning ako. Gani, kutob sa babae nga akong mauyab, no? Unya, akong may labtan. Bugan ko. Kay, di ka gwanta sa kuha ka dako. Unsa? Oo na, ma'am. Pero, pobre lang ko. Di ko angay ni mo, ma'am. Oo nga, magbuhi lang ko. Ma'am. Imo mo kung dito ko siya rugmayang auto, ma'am. Hala, kadako tuod sa imo, Gilbert. Ma'am, mamay, wala ko sa ani, ma'am, ha? Ino ba yung gusto nga natanaw ka sa kuha?
Ha? Ma'am, eh. Ikaw ibulin ako sa kumana. Sa kwarto, na dayon ka, Bert. Mama, hinaya tao basig ano? Basig mo to ka ano? Mami, mo na akong kipahita. Hamot na ako gigda, be. Isod na namin imo. Ganan ako tinawan ha. Ana, umilang ka plaster ako gigda. Ma'am. Ako lang akong... Ma'am, ba ako sa ini, ma'am? Sa imo yung gining gusto, ma'am. Sige, ako plaster ninyo ka, ma'am. Ano ako? Ay, imo na akong daan. Bakit kong sakit? Mani akong... Kaya. Nagawin ko kasal ka. Paano ko ang kasal naman ni Lolo? Ay, kana, sige, papes pa sino. Masakit ko man. Kaya. Ay, salamat. Kay banay kong babae nga makagwantas ako. O usap pagig kaaduna nga babae. Human maanol ang kasal nila ni Ma'am Concha, kami na nagtipong papuyo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Carmina. Ginaingon, kinabuhi adunay kasakit o kalipay. Mas maayo maguna ang kasakit kung maniini adunay moabot nga kalipay. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na mahimong mahikalimtan. Daoy, daghan man naa sa kong pisalanan. Maawa man ko mong pisal. Miss, naglinya sad ka? Aha. Asa ang last na linya para ang umpisa? Kana diha oh. Oh, wala ka naglinya? Wa. Salamat, Miss ha? Sige. Buutan siya ko ay pariunon ang iyang naong. Wa pagay ko makakumpisal nakasaan ako. Muli nga na lang ko aron makakumpisal pod ko. Oh, nangumpisal ka? Pero unsa? Para mahayahayang akong pamati. Oh, ingnan lang yun nga daghan kag nahimo nga sa maong nangumpisal ka. Dili ko perpekto, Femi. May sa ako. Mao na nga akong ikumpisal. You're fake, Carmina. Kung mo ay imo muna huna na ako, okay lang. Wa ko'y mahimo. Ug wa man ko'y angay nga ihatag nimo nga rason ngano nangumpisal ko. Besides, it's me, not you, Femi. O kasi pasabuti mo anang pagkasulti ha, Carmina? Just saying. Doy, Carmina! Ay, kumpiyansa ni Femi, day. Kay, anak ko, dala mo ana! Ano nakasulti mo ka, anak bayot? Uy, girl! Gitukob ni Femi ang akong boylet, no? Wewe. Uy ka dyan? Tinuod lagi, no? Pero nga akong boylet, no? Huwag niya mapaki. Kagipili man ko sa akong boylet kay niya. Uy, mao ba bayot? Ganun, girl! Ay, kakalipas uwan. Ay, isip ka pa da. Ano lang ko sa unahan sa simbahan magpasilong. Malabang ako. Ay, hala, napilo pa rin akong payong. Ah, nabasa inuong ko. Ay, ginoo. Ay, nabasa jud ko ay. Uy, basaan ako eh. Lo, nakafamiliar man ko anang tawana. Miss, sorry nga. Nagilakan ko kay maruglo-agad akong gibati. Namatay ang babae nga mo ay tanong alang ka na ako. Kasi naunta mi, di atake siya ang namatay. Yan ang adawa sa among kasal. Ano ba? Condolence di ay. Don ko, miss. Carmina pod ko, Don. Oh? Bago mo lang siya nakaila? Close naman lagi mo as in. Uy! Ngano di ka, girl? Uy! Wala ka tungod nga magka-close dahil sila si Don o Carmina? Gamong ganin ni Carmina, dugay ng mga amiga. Pero, di mo close yung kay traitor ka. Unsa ka diya, bayot? Kaya nga no, di ba tinuod?
Oh. Ay! Ano ka ngayon? Kisay mo! Ha? Kisay mo! Agay! Alam mo, boss, yun! Bayot ka, agay! Ay, bugat kay kagawag! Nag-oo ka? Nausa man Bayot ay! Ay, mo! Nausa man mo! Unsa man? Oh? Naman, gusto ka bugno? Gusto ka bugno? Sige! Sumanita mo! Nag-away mo? Oh! Tungod ni mo! Don! Ay na mo pag-away. May ibalita ninyong duwa ni Carmina. Magpakasal na rin. Unsa? Kasal? Oh, bayot, Femi. Magpakasal namin si Dondon. Di ba? Ang saya-saya! Kasal dayon! O sa mga Femi? Nasuya na po ka! Che! Ikaw Dondon. Dawaton ba ni mo si Carmina nga mamahay mo ni mong sawa? Akong dawaton, Padre. Dahap pa man. Ikaw, Mina. Dawaton mo yung Dondon yung mo. Dawaton ako, Padre. Kali. Nagdali, Dre. Ako kong patiwasa. I'm sorry, Father Andy. Ay, nagdali man mo. Lips to lips mong duha. Lips to lips agad? Ay dugaya kaya daghang taon na naon ninyo. O niyan lang tiwasa ninyo kung adto na muskatri, ha? Sige, Father. Isa ko asawa. Ang lamig man gitimplahan. Nabukas kitimplahan. Doy. Oh, basta. Doy. Di mo nung lagi ka paspas pa. Laman na sulirap pa na yung bata ni. Doon nga nung ka doon. Doon. Patay na namatay sa kamay. Doon. Niya ka ba sa dinhi aron muluwag ang gibati? Ako sorry, siman ko. Niya akong dapita kay gusto kong muluwag ang akong dughan tungod sa babae nga bakakon. Ay, nagsabot naman ng tami nga after 10 years sa akong pagbiyahe sa barko magpakasalami pero dibuang ko niya. Pagpaulin ako, mabdos ng kanang dako. Excuse me. Wa ko'y panahon na mamati sa imong love story. Excuse me. Sorry, Misa. Pero igo lang kung isulti ni mo ini. Maay na lang kapahungaw ko sa kahuot sa kundugan ba? O muwanin ako isulti ni Bisan Kinsa. O nagpalayo ko sa among dapit. Wa ako magdahom, naabot ko yung dapita o nakita tika. What? Magpakasal ka, Carmina? Ni Kinsa? Nako! Uy! Ikaw na yung friend ni Carmina rin, nga gisigihan niya gisgot na ako. Hi, ako si Ray. Siya? Oh, bayot. Carmina! Father! Lisyon ninyo ang duha, ha? Sorry? Lisyon. Congratulations. Thank you, Father. Thank you, Father Thank you, Father Andy. Happy? Happy! Oo na ni mong bana. Ako'y nagkasal ninyo. Karoon sa ikaduha gyapon ni mong bana. O, ikaduha ni mong bana. Ako gyapon ni kasal ni mo. Bida. Mag-ampo mo perme, ha? Salig sa naas-taas, okay? Ano man, Father Andy? Nung may utang may tabo sa inyong kaminyoon. Sa ibaw na ka. Tabangin ni sa pag-apo, Father, nga dili na mahitabo. Bahala mo Ay, niyo. ha? Dre, pag ginolo, Joker sa dito. Ako dahil mag-ampo ninyo. Kamoy mag-ampo sa inyong kaugalingon. Tabangin sa ni. Tabangin sa ni, Padre. Dili ko mag-ampo ninyo. Ayaw lang, Dre, para buhat tayo. Bahala mo niya. Dito, Padre. Naibaw ko unsa nang naasa muna una, Padre. Bitaw. Isaad na ko kay Carmina. Dili og di gina ko siya biyaan, Padre. Dili, Padre Andy. Gusto na mo, anak, B. Nalimbaw pa akong balibo. Hello, Bayot. Girl, Oh, relax lang ha. kay, Kalma lang cute. ano di ay, uy, naunsa man, Bayot? Naunsa ka?
Bis oras na maros kagabi o nanawag lagi ka o si problema. Wag, girl. May ipahibaw lang ko nimo. Ha? Ni ako karon sa daan. Doon na sa tong dapit ba? Ako nakita, girl, si Ray nga imong bana. Ha? Na-discuss siya, girl. Nabangga ang iyang motor sa pader nga simento. Oh, girl, nabuha kang ni Ray. Hello, Carmina. Carmina. Hello, Carmina. Grabe sa duha ka lalaki nga akong kastan. Pulos magkikuha ni Lord. Ay. Ingon ni Ani magtiaw ang kapalaran, girl. Grabe sa tiawa ba yun? Ay, ibiyaan ko nila nga dili ko na sila makita pa. Lord, kung unsa may rason nga mao nitabo na ako ni gidawat. Sorry. Sorry nga nakasulti ko pa kayo nimo. Sorry, Lord. Sorry. Sa nahitabo na ako, wala ko mangitag lalaki sa kubuhi. Daghan pa ang niabot pero ibalibaran ko silang tanan. Di na ko gusto nga mabiyuda ko kadaghan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Juban. Ginaingon ang pagpakasa na ara ginastaw. Kaya tentasyon na ara karoon sa likod nagsunod-sunod. Mao kini nitabo sa akong kinabuhi nga ginako may kalimot. Kundi, balik na ka? Ganahan pa ganit kong makigparis na magsayaw. Gikap mo. Wow, ha? Dako. Daki. Uy! Asa na ka? Manayo ba ka, Jovan? Unsa? Gihikap ni Candy ang imo? Lagi ba, Rondi? Takan ba yan, kalitan ko? Kubog siya? Di man. Wa man gani mo inom sa red wine? Bay, dugay ba na nakagusto ng mas Candy? Ayaw tao nga eh. May asawa ko. Love na ako swindi oy. Unyagunan kang Candy, bubalibad ka? Di ba minyo mo na skin di? Meron eh? Minyo, pero... Ay, may klaro ayang banaw eh. Sige na kung sila kaway. Bantay ka ba, Juban? Naarabas sa ngayon ang tentasyon. Nagsunod-sunod. Matintal gani ka? Pas ang bahay ni Imboy. Madayo na nga itong team building, Jovan. Wa ko may bango. Pangutan ng HR eh. Di ko ganahan sa HR, batig now. Wa ko kay baho kung madayon ba. Mayroon tag madayon, oy. Kung madayon, murag, di ko mauban. Unsa? Ngayon naman? Ubanan ako si Mrs. sa iyang pagprinatan. Ah, timingon man gid sa atong team building. Unsa? Naka-skate naman, good. Uy, Tuyogan ako. di ko ganahan yawa ka. Nice pa yung place nga itong atuan sa team building na to. Kay ato ta sa isla, mag-overnight pa kita rito. Usa sana nga dili ko ganahan, uban. Tayo kayo. Uban lang, please. Please. Uban pa. Kindi. Kanahin ka ini. Try this. Kay ako, tukoy na ko'y kung ganahan ni mo, Jovan. Jovan. Sa isla? Oo, Wendy. Di lang ko tingali mo ba na eh. Layo asa na yung team building. Uy, yung overnight, pag-cute. Nung lagi. Di lang ko mauban. Di man kakamusugot. Ting prenatal man sad ko na ako. Good. Ngayon sa mga oras sa mugikan, ana. After lunch mo guno. Kaya ang pambot nga sakyan, paingon sa isla. After lunch, sad, available niya na. Makauban na ka, Jovan. Uy, kay buntag man akong sked sa prenatal. Unya, okay ra ka, Wendy? Manukuyo ko sa among team building sa isla. Okay ka? Ay, uy, ganda ko sa bawat, uy. Magagawa
mo sa kung malunod tagin Ay, no! Ayaw taon. Okay lang malunod ng boat. Basta na si Jovan ng sound ako. Ay, kami among di ay, hindi. Labaw na kung hindi ka mamusaw. We, asa ko tuong? Lagi. Di ba ba? Oy, oy. Katigo ka ko? Dili ka maumusam sa dagat si Bayjuban. Lain na yung salmon nga buhaton. Gusto mo sound mo, Jovan? Ambot na ibayran di ay. Unsa nanti? Tell me ba? Sounds takubo ko. Kasi takubo, ayaw ko kaila. Ako ka kinasungkot. Ay, wadyapon ko kaila. Saan na? Saan? Ay, kana. Kaila ko, ana. Salon. Sama ni mo ang saan, Chopi. Wag ka hindi mo kikir. Sama ni mo sa angbi. Uy, sama ko na Juban. Ha? Susama. Uy, saan ba? Dive na ba? Ay, paghaga na ng imong saang, oy. Basig, katilaw ka sa kumbat. Litad-litad ka din manana ka. Ay, ganahan ko. Sige ko. Karang gabi, ha? Unsa? So, na ko sa kong tent, bayran di. Sige, bay. Kapoy ka na. Ingo naman. Ito? Dalang ng duha ang nagmata. Ay, suda po ko sa akong tent. Sige. Bye. Bye. Kisa ko, bi. Kisa? Naikindi ka ng hanggang nimo? Tatay kisi! Sabo ko eh. Ayaw, bayran di. Magkasa atas asawa na. Madbus na may taong sa bindi. Sige na, bye. Night. Night, bye, Chuban. Night, sir. Sige, masunod ko sa kong tent. Ala! Nag-usama ka rin sa content, ha? Hindi? Ay, walang ko makadaog, Pen. Di po ko ganahan na sa cottage ko matog. Naghaging lang mo. Dinilang ko, good. Ano, bahala ka. Pero dito, be. Di ko ganahan doon tapat. We, sure ka? Ay, kalimuot. Nag-bold mo ka niya. Di ka ganahan, So, ayan na tagyaka, be. Amo. Bahala sila. Wala ko sa ini. Wala ko sa ini. Uy. Ko ini, uy. Ganahan na. Ganahan na. Katawag ka sa kabayos doon, ha? Gusto. Magawin mo lang. Kaliit, eh. Anya, tagbaw mong duha gabi eh? Kita ka? Kita mo lang. Dugay ko nakatulog gabi eh. Nabuno ay. Spuang. Di ay. Matindal ko gabi ba rin di? Huwag ko kapugon. Kay si paghagabi yan ay. Nakasa ko sa asawa ba? Nakasa ko ni Wendy. Magdungan tag lunch. Muli ko sa amo. Magdungan mi ni Wendy. Unsa man ko sa mong life, ha, Jovan? Sa ko na yung pangutana. Wa. May nahitabo na to, unya, wa? Wa. Kaya ikay nang hagad ako. Uday ako. May mo ba? Ayaw ipamugos sa inyong kawalingon din ako. Kay pustam na ninyo eh. Nagbasol ko sa atong itabo. Nagpada ako sa imong pagtintal din ako. Nagbasol din ko. Nagbasol ka? Oo. Di ko musugot, Jovan. Nawa lang ni mong nahitabo na to. Ha? Basig makurat ka lang, unya. Unsa? Ano? Unsa ba imong buhaton gindi? Ayaw ko pangutan na. Basulan ni mo kun nga nung kiingon ko ni mo ini. Basulan ni mo ni Jovan. Ikaw ang asawa ni Jovan? Ako, nga naman. Ni ako kay sultihan ta ka. Kamay nahitabo na mo ni Jovan dito sa isla. Unsi? May namahipaw ka. Gusto na ni Jovan nga mag-live-in ni o bilaan ka niya. Dili. Ni ako kaya kung kuhaw ng uban niya nga kamit. Kaisugot ni mo. Kabit ka lang o niya iisog. Di na ko ihatag ang mga gabit sa kumpana. Ha? Gitintal siguro ni mga kumpana. Unsa no? Unsa? Tamparusan tayo noon ka mo. Tamparusa? Isog na karong mga kabit sa. Di na git mahadlok o magpanok ko ngabsong sa asawa. Legal wife ko, day. Ako mo'y doon na dakong katungod ni Jovan. Ako siyang bana.
Og di lang ako easy lang ihatag nimo ang bana, ha? Ang ka na? Ikaw ang og dili ako. Kay sayon ka kay gusto din Ako ding balwarte. Ako ni. Isa ba yung kikalalis niya? Kabit ni Jovan pa. Sa? Ilingiga ni mo, day, no? Kabit ka lang, isog pa kay kang isong sa asawa sa akong anak. Hain sa Juban! Kung gusto mong away, sige. Bugno! Okay. Be, bugno ko na lang natin. Ritos ka kita! Buhay ito! Hindi mo ako Sorry. Today, layas. Layas din ha? Okay, katungod nga mo dapat sa kong asawa. Kinsa ka day ha? Isubugno ani mabot ha? Kabit ko ni Jovan! Ang kang babayhana ka na! Oy, hindi! Ikiha ning babayhana! Agam lagi ni papriso ni siya! Ikiha ang kabit ni Juban, hindi! Naluoy ko sa kong asawa. Iso ka iskindi nga, kabit naman unta kay siya. Sa kambaliha. Nagtintal ko saan. Butay niyo sa lukot nga akong kinabuhi. Ug mga itong listeners, atong Palamay Drama Compilation Part 176. Salamat jud kay sa inyo sa pagsabot mga listeners nga talagsan jud ta maka-upload. Bawi ra ta puhon. Maka-lugar-lugar tag kanang panahon, no? Nga dili na kay ta busy sa akong trabaho. Ug ako di shout out tanan ka comments ako para nasa tay pang auto vlog. Shout out na ko si Michael John Amores dia sa Tubod Lanao del Norte. Si Ma'am Delsa 99, shout out ni mo dia ma'am dia sa Hong Kong. Si Jude Plustico, shout out po ni mo dia Jude Plustico. Dia sa Bohol. Shout out po na ko si Oscar Abedog dia sa Karkar, Glahi, Cebu. Si Luel Balandra, shout out ni mo dia Luel Balandra. Ug salamat kayo sa imong tabang sa imong pag-escape. Si Jelski Tayaw, shout out po ni mo dia Jelski Tayaw dia sa Jose Abad Santos. Si Rocky Montiroyo, shout out po na ko si Danny Lopez, si Juju Buna, si Ila Casper, si Jerome Lerna, shout out. Ug mao to listeners tanan ga comment sa to gatong gi-shout out. Ug tangatangin na pud sunod na tong upload mga listeners part 177. Ug usmo na ko listeners, salamat jud kay sa iyong tanan.